Halo, ini niyo mga bay, maayong buntag udto hapon, gabi. Hapon pa din sa mong naimutangan, alas 5 sa isang takna sa kapunan. Ikapoy kay ko mga bay, wala pa pahuway, sugod pa ganyan buntag. And muni mo, smile ako gamay sa camera. Wala pa ko naman sa kusina, medyo isog kayang kuha ng, medyo, bukal kayo ang dugo sa mga amahan ganyan buntag. And tungod atong kabinet iya ipalabay na mo to siya asawa, so tungod iya ipalabay na akong gipanguha ang say na sa sulod o akong nakuha dito katong gamit niya wa jud ko kabalong iya tong gamit pitigin niyang singkit sagit sa ako ang sawing agaw ng murog na drop na akong agaw ako lang jud nahadlok ako lang ipakalma ang agaw ko wa jud ko mahadlok bisan pag kadumugon sa kuha kong amahan sa kung una sige sulay kog dumog karon kay na mutos yun duwas kong kagaw mong gito kung una-una ganiya pero may na siguro nagpigil po siya sa iyong kagalingon o wala po siguro gitugod sa kitasan na iya kung dapatan na po ganiha wala dyan ko mahadlok as in wala na ako hadlok at wala ko na hadlok kay wala dyan ko nasayod sa itong nasa mga kabinet and sa kadugay na ko diri karon pa na ako maabrihan iyahag yung iduot sa akong kagalingon nga pag-abot ko nun ako wala pa to dito akong giingnan nga akuan sayod ang Diyos na dyan ko sa iya wala mo din lang wala dyan ko kabalo nga unsa niya wala to o ko kabalo ka ng butanga naday na din hano so basta bisan kapoy kayo kahanap kayo din kapila po din niya nayaw-yawan akong igagaw tapos nagluto ko sa kusina tugan sa po akong igagaw nga niingon siya nga ingon ko ng mga mani wala akong ganahin na mo duha akong ginanaw igagaw so layin niya ingon sa ako sa akong atubangan nga wala siya ganahin kaya aron akong ipahinumdum siya ang kanindot sa kinabuhi no uga pastilan init kay ilang dugo karong mga adlaw and mo ni gisilutan mi karon nga wabisan na pa ko nang mantos kusina di ana pud mi diri maghinto sa gawas kay magbigat-bigat na pud sila no na mapo diri and ako lang iyak sa inyo nga ako gipati para na mo gakos na ko lami likid oi lami kay kuan din yan ako jung ki Kung giligon akong kawalay yung gini ha, atubangan nila. And wala jud na ako ipakita nga nahadlo ko sa ila ha. Ambot nga nun siya, nga nung sanini, bukal po lang ilang madugo, gaway man sila ganyan mag-asawa gud. Nya ambot kung sa ilang problema. Ilang katabang, ilang pandamay no. So, ang ginawang agaw na gamay na lang pag-antos. Apit naman gini siya muli, di mo na ako pwede biyaan kay ako may nagpasuhudan niya. Dili man ingani ang amahan. Sa unawa, gini siya libog. As in, unsay dili pa gini kabalo manugo. Nana yung mga pagkaon diya, nana, andam tanan niya bayan ng lanon. Wala na, hilom na kayo ang panahon. Kanirang mungaan, babaon kayo. And karon na, napuli na po sila. Ang sunoy na po may babaon, ay mga anak po may hilom. Siguro, tungod lang siguro sa iyang gibati sa akong amahan. Sa kung una po inaot unta dili na siya mayon-ana and unta alamdagan sa kitasan niya una og kalamhan kasing unta kalma niya kanunay nga iya kagalingon kay dili ba lalim kanang kapoy kay ka nya yaw-yawan ka wala dito wala diri Agoy ako luwa. Ako ibalik. Ay, paitang kinabuhi. Sige lang, may pag-antos na lang. Ayun, kinabuhi na mo diri. Hindi na ako pandar na sugat. Antos ang vacuum ko diri katakantahan. Kantahan na lang tamo, bi. Taloy. Nah. Gaulat pa na ko ang kusina kan pakai hugasan tapon upa ako sa nito sa vacuum ang damdamin ko ang
Asa naman tato? Huwag mong sasabihin meron ka ng ibang giliw. Baka hindi ko makaya kung mawawala ka. Kanta pa ni katong love ko. Karon wala na ko na yun. Samok. Dahil puso ko'y nasanay na palaging ikaw nais makita. Ganyan lagi ang aking nadarama. Kung bakit ikaw ang siyang minahal at aking inibig ng tunay. Huwag mo lamang sanang sasabihin iiwanan ako at may ipapalit na sa akin. Walang pinaliit, dinagdagan lang. Huwag mong sasabihin meron ka ng ibang giliw. Baka hindi ko makaya. Unsa ka? Huwag ako yapi, kayang-kaya eh. Pag mawawala ka, dahil puso ko'y nasanay na. Noon yun. Sanay ako na nandyan ka. Ngayon, sanay na akong wala ka. Palaging ikaw ang nais makita. Ganyan lagi ang aking nadarama. Kung bakit ikaw ang siyang minahal at aking inibig ng tunay. Huwag mo lamang sanang sasabihin iiwanan ako at may ipapalit na sa akin. Iiwanan ako at may ipapalit na sa akin. Ay, kinabuhi. Asan mo ko eh? Balik na ako dito mga bay. Di alimpyo na ang balwarte. Yung kamatis, mulak na. Hapit na ginamunga. Kamatis, pampakinis ng kotis. Di pa kamatis. Ang mga sabag-sabwag karon na nagko na. Diba? Gimingaw tanong-tanong sa mga garden. Tanong-tanong sa tudiri. Darang mga gawas, ready na. Sa mga kuhan, mga bisyo o niya dapit. Mahuma, panantangong na sa na. Darang ang mensa. Dara ang mga kuhan, mga baso sa tuba. Naka-ready na. Yun, syempre, ilang dining room. Dara. Dining room sa mga dato. Stilang Dolores, may amores. Hindi natin para sa akong amo sa una primero. Masasalog na mga on. Awa. Tagkan kay ipaluto. Tara. Napuno na ang lamisas kadama. Katong dito, kalamisas sa mga amo. Kanito, lamisas sa mga katabang. Mga, diba? Ang gwapa ka lamisa. Diba? Pagka ang pitindaghan na akong ilang pato kong amo niya. Pusto ni. Ang ipanghatay ni mga trabahantis. Jumiyang gamay. Kusina mga bay. Hugasan. Taran! O, diba? Pitindaghan na. So, stress ko. Mani nga. Smile ako sa camera. Hindi tagtaod. Mga buta po sila. So, mientras wala pang parak lingkod ta. Pastila. Nga parak ayam. Lihok. Kapoy. Ikapoy kay ko ganiha. Ganiha rahan tut karon nga pa di diretso. O pag ginahuman na sa kusina. To anak po ipatrabaho ka. Karon kinulakaw man sila. Di, lingkod ta. Diskarte ta lingkod. Ani? Say kita concentrate da sa trabaho. Di mo man trabaho. Di ba kahumana eh. Lingkora sa takip ng hawi. Ito mga ko. Di ba? Ang kinabuhi sa mga kataba sa sayangan sa pagkaon ay. Biryani ako nilutong. Biryani gahapon mas buslaham. Daraw. Mas buslaham. Tara. Kani biryani o pila ra ka lugas ang taon. Bechamel. Macaroni bechamel. Para sa repitikhan na. Ay kinabuhi sa tao. Salamat yung mga bay and bisa na maningkamot ng taan eh, maningkamot ng tiil, maninghawak, manimbasog. Bisa kung sa pamangkabugat ang ihapak, mga pagsulay ka na ito, no? Matag-adlaw, ito masayod. Yesterday is gone. Tomorrow is never promised. So, we have to enjoy our day.
Naka-English. Nga bahala pa mga kasaba-kasabaan ta diha. Enjoy gyapon itong kinabuhi na to, concentrate ng kuan eh. May mga utok nila nga mga nindot kayo. Padayon lang ta ani ta itong mga kuan. Itong kinabuhi, di na to tagto nila mga batasan din eh. Tagto nila mga batasan din eh. Na maparehas niya ta nila madagway. Di ba? Basta nang kinabuhi pobre. Antos lang to ani mga kuan, mga muchacha. Nonsa ka? Bukog. Ngano man na? Gawas ang bukog. Napiang ko ba? Nimbisyo bitaw ni nabisa no nga. Katong anak niya ba? Nga sige kog suon niya. Napiang, napiit ang kuan sakit kay ni kuan ako kuan.